og itapion ni Aaron ang duha niya kakamot sa ulo sa buhing kanding, og isugid ibabaw niini ang tanang kasaypanan sa mga anak sa Israel, og ang tanan nilang pagsukol diha sa tanan nilang kasalanan, og itapion niya sila sa ulo sa kanding, og palakton kini ngadto sa kamingawan, pinaagi sa kamot sa usa ka taong andam. Og diha-diha ang espiritu nagtukmod kaniya sa pag-adto sa kamingawan. Karon si Hesus nga puno sa balaang espiritu mipalayo gikan sa Jordan, og gidala siya sa espiritu didto sa kamingawan. Kay ang atong hataas nga saserdote dili usa nga dili mobati sa atong mga kaluyahon, kundi usa nga nasulayan sa tanang paagi sama kanato, apan walay sala. Og siya nagpabilin didto uban kang Jehova kapatan ka adlaw og kapatan ka gabii. Siya wala mo kaon og tinapay, og wala mo inom og tubig. Og iyang gisulat sa mga papan ang mga pulong sa pakigsaad, ang napulo ka pulong. Sa pagtungas ko sa bukid aron sa pagdawat sa mga papan nga bato, ang mga papan sa pakigsaad nga gihimo ni Jehova uban kaninyo, og ako nagpabilin sa bukid sulod sa kapatan ka adlaw og kapatan ka gabii. Wala ako mukaon og tinapay, ni mo inom og tubig. Busa siya mitindog og mikaon og miinom, og siya nagpadayon paglakaw tungod sa kusog ni adtong pagkauna, sulod sa kapatan ka adlaw og kapatan ka gabii, hangtod sa bukid sa matuod nga Dios, ang Horeb. Busa siya nagpabilin sa kamingawan sa kapatan ka adlaw nga gitintal ni Satanas, og siya uban sa ihalas nga mga mananap, apan ang mga manulonda nag-alagad kaniya, sulod sa kapatan ka adlaw, samtang gitintal sa yawa. Dugang pa, wala siya'y bisan unsang gikaon ni adtong mga adlawa, og busa sa pagkatapos niini, siya mibatig kagutom. Mao nga sa pagkatinuod, sa dihang wala na nako maantos kini, ako nagpasugo aron mahibalo bahin sa inyong pagkamatinuohon, kay basin nga sa unsamang paagi natintal kamo sa maninintal, og ang among kahago makawang. Og nag-ingon, "O ikaw nga maoman kahay magtutumpag sa templo og magtutukod niini sa tulo ka adlaw, luwasa ang imong kaugalingon. Kon ikaw anak sa Dios, kanaog sa estaka sa pagsakit." Niini ang yawa miingon kaniya, "Kon ikaw anak sa Dios, sugoa kining bato nga mahimong tinapay." Busa gipaubos kaniya o gipasagdan ka nga gutomon o gipakaon ka sa mana, nga wala mo hiilhini sa imong mga amahan, aron ipaila kanimo nga dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundi sa matag pulong gikan sa baba ni Jehova nga ang tao mabuhi. Apan si Hesus mitubag kaniya, "Kini nahisulat, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang." Si Hesus miingon kanila, "Ang akong pagkaon mao ang pagbuhat sa kabubot-on niya nga nagpadala kanako, og ang paghuman sa iyang buluhaton." Karon ang mga prinsipe sa katawhan nagpuyo didto sa Jerusalem, apan kon bahin sa uban pa sa katawhan, sila nagripa aron sa pagdala og usa gikan sa matag na pulo aron sa pagpuyo sa Jerusalem nga balaang syudad, og ang siyam kauban pang mga bahin adto sa ubang mga syudad. "Pagmata, pagmata, isulob ang imong kusog, o Sion, isulob ang imong matahom nga mga biste, o Jerusalem, ang balaang syudad, kay dili na mo anha kanimo pag-usab ang usa nga dili tinuli og mahugaw. Og ang mga tao nga nanggula gikan sa handumanang mga lubnganan human siya banguna, misulod ngadto sa balaang syudad, og sila nakita sa daghang tao." Karon iyang gidala siya ngadto sa Jerusalem, o gipahimutang siya sa ibabang bahin sa paril sa templo o giingnan siya, "Kon ikaw anak sa Dios, ambak gikan dinhi." Kay suguon niya ang iyang mga manulonda may labot kanimo,
sa pagbantay kanimo sa tanan mong mga dalan. Sa ilang mga kamot ikaw ilang pagasapnayon, aron ang imong tiil dili mapandol sa bato. Kay kini nahisulat, suguon niya ang iyang mga manulunda may labot kanimo, aron sa pagluwas kanimo. Og ikaw ilang pagasapnayon sa ilang mga kamot, aron ang imong tiil dili gayod mapandol sa bato. Dili ninyo ibutang si Jehova nga inyong Dios sa pagsulay, ingon sa inyong pagbutang kaniya sa pagsulay didto sa masa. Sa pagtubag, si Jesus miingon kaniya, giingon kini, dili mo ibutang si Jehova nga imong Dios sa pagsulay, ni ibutang nato si Jehova sa pagsulay, ingon sa pipila kanilang nagbutang kaniya sa pagsulay, aron lamang mga laglag, pinaagi sa mga halas. Kay unsay kapuslanan alang sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan mawad-an sa iyang kalag? O unsay ikahatag sa usa ka tawo baylo sa iyang kalag? Busa gidala niya siya sa itaas o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa gipoy ang yuta sa daklit nga panahon. Tungod kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang tinguha sa unod ug ang tinguha sa mga mata, ug ang mapagawalong pagpasundayag sa mga kahinguhaan sa kinabuhi sa usa, wala magagikan sa amahan, apan nagagikan sa kalibutan. Ug ang ikapitong manulunda mihuyop sa iyang trompeta, ug dihay makusog nga mga tingog sa langit nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo nang gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo, og siya magamando ingong hari hangtod sa kahangturan. Og ang yawa miingon kaniya, ihatag ko kanimo kining tanan nga awtoridad ug ang ilang himaya, tungod kay gitugya na kini kanako, og ngadto kang bisan kinsa nga buot ko ihatag ko kini. Busa, ikaw, kung ikaw mohimog usa ka buhat sa pagsimba sa atubangan ko, maimo kining tanan. Karon adunay paghukom ni ining kalibutana. Karon ang magmamando ni ining kalibutana palagputon. Taliwala kanilang ang Dios ni ini nga sistema sa mga butang nagbuta sa mga hunahuna sa mga dili magtotoo. Aron nga ang kahayag sa mahimayaong maayong balita bahin kang Kristo nga mao ang larawan sa Dios dili makadan-ag. Magbantay kamo nga basin mahaylo ang inyong kasing-kasing, og kamo musimang, og musimba sa laing mga Dios og muyokbo kanila. Dili ka magyokbo kanila, ni magdaldal sa pag-alagad kanila. Tungod kay ako si Jehova nga imong Dios. Usa ka Dios nga nagapangayog bug-os nga pagkamahinalaron, nga nagapadangat og silot tungod sa kasaypanan sa mga amahan, nganha sa mga anak, og nganha sa ikatulong nga kaliwatan, og nganha sa ikaapat nga kaliwatan. Kon bahin kanilang nagadumot kanako. Apan siya miingon kanako, pagbantay, ayaw ka nagbuhata. Ako usa lamang kaisig kaulipon nimo og sa imong mga igsuon nga mga manalagna, og niadtong na nagtuman sa mga pulong ni ining linukot nga basahon. Maoy simbaha ang Dios. Kahadloke si Jehova nga imong Dios, og kaniya ka mag-alagad, og pinaagi sa iyang ngalan manumpa ka. Kahadloke si Jehova nga imong Dios, kaniya mag-alagad ka, og kaniya muunong ka, og pinaagi sa iyang ngalan ikaw maghimog ipanumpaang mga pahayag. Og karon kahadloke si Jehova, og mag-alagad kaniya sa paaging walay ikasaway og sa kamatuoran, og wag tanga ang mga Dios nga gialagaran sa inyong mga katigulangan, sa pikas nga bahin sa Suba og sa Ehipto, og mag-alagad kang Jehova. Sa pagtubag, si Jesus miingon kaniya, kini nahisulat, si Jehova nga imong Dios ang imong pagasimbahon, og siya lamang ang imong paghahatagan og sagradong pag-alagad. Busa ang yawa kay nakahuman na sa tanang pagtintal, mibiya kaniya hangtod sa laing angay nga higayon. Busa magpasakop kamo sa Dios, apan sukli ang yawa, og siya mokalagyo gikan kaninyo.
Unya ang usa ka manulunda gikan sa langit nagpakita kaniya ug nagpalig-on kaniya. Dili ba silang tanan mga espiritu alang sa publikong pag-alagad nga gipadala aron mag-alagad niadtong magapanunod sa kaluwasan? Kay si Herodes man ang nagpadakop kang Juan og nagpagapos kaniya og nagbalhog kaniya sa bilangguan, tungod kang Herodias nga asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Karon human sa pagdakop kang Juan, si Jesus miadto sa Galilea nga nagwali sa maayong balita sa Dios. Kay si Herodes nagpasugo og nagpadakop kang Juan og nagpagapos kaniya sa bilangguan, tungod kang Herodias nga asawa ni Felipe nga iyang igsuon, tungod kay gipangasawa man niya siya, nga nagdugang usab niini sa tanan niadtong mga buhata. Gibalhog niya si Juan sa bilangguan. Karon si Jesus mibalik ngadto sa Galilea, sa gahom sa Espiritu, ug ang maayong mga pulong mahitungod kaniya mikaylap sa tanang palibot nga kayutaan. Og miadto siya sa Capernaum, usa ka syudad sa Galilea, og siya nagpanudlo kanila sa igpapahulay. Human niini siya og ang iyang inahan og mga igsuon og ang iyang mga tinun-an milugsong sa Capernaum, apan wala sila mupuyo didto og daghang adlaw. Sa mga anak ni Neftali natunong ang ikaunom nga ripa, alang sa mga anak ni Neftali, sumala sa ilang kabanayan. Aron matuman ang gisulti pinaagi ni Isayas nga manalagna nga nag-ingon. Hinuon, ang kadulom dili mahisama sa dihang ang yuta may kapitos, sama sa kanhing panahon, sa dihang ang usa nagtamay sa yuta sa Zabulon ug sa yuta sa Neftali, ug sa dihang sa ulahing panahon ang usa nagpahinabo niini nga mapasidunggan ang dalan duol sa dagat, sa rehiyon sa Jordan, Galilea sa mga nasod. Og siya mutan-aw sa yuta, og tan-awa, kasakit og kangitngit, kadulom, lisod nga mga panahon, og kangiob nga walay kahayag. Ang katawhan nga naglakaw sa kangitngit nakakita og dakong kahayag. Kon bahin ni adtong mga nagapuyo sa yuta sa mabagang kangiob, ang kahayag mismo misidlak diha kanila, aron sa paghatag og kahayag ni adtong nagalingkod sa kangitngitan ug sa landong sa kamatayon, aron sa pagtultol nga mauswagon sa atong mga tiil diha sa dalan sa pakigdait. Ang matuod nga kahayag nga mohatag og kahayag sa tanang matang sa tawo, hapit nang moanhi sa kalibutan. Ang katawhan nga naglakaw sa kangitngit nakakita og dakong kahayag. Kon bahin ni adtong mga nagapuyo sa yuta sa mabagang kangiob, ang kahayag mismo misidlak diha kanila, og nag-ingon, ang tinudlong panahon natuma na, og ang gingharian sa Dios haduol na, paghinulsol kamo, og pagbaton og pagtuo sa maayong balita. Sa inyong pagpanglakaw, pagwali, nga magaingon, ang gingharian sa mga langit haduol na. Samtang naglakaw ubay sa dagat sa Galilea, nakita niya si Simon og si Andres, nga igsuon ni Simon, nga nagtaktak sa ilang mga pukot sa dagat, kay sila mga mangingisda man. Gidala niya siya kang Hesus. Sa dihang si Jesus mitan-aw kaniya siya miingon, ikaw mao si Simon nga anak ni Juan? Ikaw pagatawgong si Pas, nga kon hubaron Pedro. Og ingon man usab kang Santiago ug Juan, mga anak ni Zebedeo, nga mga mag-aambit uban ni Simon. Apan si Jesus miingon kang Simon, ayaw na kahadlok, sukad karon mangisda ka na og mga tawo nga buhi. Si Pedro miingon kaniya, tan-awa, gibiyaan na namo ang tanang butang og nagsunod kanimo. Apan si Pedro miingon, tan-awa, gibiyaan na namo ang among mga butang og misunod kanimo. Og human makalakaw sa unahan og jotay nakita niya si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga iyang igsuon. Sa pagkatinuod, samtang didto sila sa ilang sakayan nga nagpuna sa ilang mga pukot, didto nagkauban si Simon Pedro og si Tomas nga gitawag ang Kaluha, og si Natanael nga taga Kana sa Galilea, og ang mga anak ni Zebedeo, og ang laing duha pa sa iyang mga tinun-an.
Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Una, si Simon, ang gitawag nga Pedro, ug si Andres nga iyang igsuon, ug si Santiago nga anak ni Zebedeo, ug si Juan nga iyang igsuon. Uban kanila si Maria Magdalena, si Maria usab nga inahan ni Santiago ug ni Joses, ug ang inahan sa mga anak ni Zebedeo, ug si Santiago nga anak ni Zebedeo, ug si Juan nga igsuon ni Santiago. Iyang gianggaan usab kini sila og Boanerges nga nagkahulugang mga anak sa dalugdog. Og si Santiago ug si Juan, ang duha ka anak ni Zebedeo, biduol kaniya og miingon kaniya, "Magtutudlo, buot namo nga imong buhaton alang kanamo kung unsa ang among pangayoon kanimo." Diha gibiyaan ang sakayan ug ang ilang amahan, sila misunod kaniya. Og migikan si Hesus aron sa paglibot sa tanang syudad og mga balangay nga nagtudlo diha sa ilang mga sinagoga og nagwali sa maayong balita sa gingharian og nag-ayo sa tanang matang sa balatian og sa tanang matang sa kaluyahon. Sa pagkatinuod, siya nahibulong tungod sa ilang kawalay pagtuo og siya milibot sa mga balangay sa usa ka sirkito nga nagpanudlo. Karon human sa pagdakop kang Juan, si Hesus miadto sa Galilea nga nagwali sa maayong balita sa Dios. Ug siya milakaw nga nagwali diha sa ilang mga sinagoga sa tibuok Galilea ug naghingilin sa mga demonyo. Ug siya miabot sa Nazaret, diin siya namatuto, ug sumala sa iyang nabatasan sa adlawng igpapahulay, siya misulod sa sinagoga, ug siya mitindog aron sa pagbasa. Hinunoa, sila mipadayon gikan sa Perga og miabot sa Antioquia, sa Pisidia og sa pagsulod sa sinagoga sa adlawng igpapahulay, sila nang lingkod. Apan ang mga panon sa katawhan kay nakahibalo niini misunod kaniya, og sila gidawat niya nga maluluton, og iyang gisuginlan sila mahitungod sa gingharian sa Dios, og iyang giayo kadtong nagkinahanglan nga pagaayohon, nga mao si Hesus nga taga Nazaret, kon giunsa sa Dios pagdihog kaniya og balaang espiritu og gahom, og gilibot niya ang kayutaan nga nagbuhat og maayo og nag-ayo nilang tanan nga gisakit sa yawa, tungod kay ang Dios uban man kaniya. Apan siya milibot sa Syria og Cilicia nga nagpalig-on sa mga kongregasyon, og sila nanagan sa katibuk-an ni ana nga rehiyon, og nagsugod sa pagdala sa mga masakiton diha sa mga tihiras, ngadto sa dapit nga nadunggan nila nga didto siya. "Ginoo, kaloy-i ang akong anak nga lalaki, tungod kay siya patulon og masakiton, kay subsob siya nga mahulog ngadto sa kalayo, og subsob ngadto sa tubig." Sa pagkilom-kilom na, sa pagsalop na sa adlaw, ang mga tao misugod sa pagdala ngadto kaniya sa tanan ni adtong masakiton og ni adtong gigamhan sa demonyo. Dugang pa, ang panon gikan sa mga syudad palibot sa Jerusalem padayong nanugok nga nagdala sa mga taong masakiton og ni adtong gisamok sa mahugawng mga espiritu og silang tanan mga ayo. Apan si Hesus uban sa iyang mga tinun-an na mahawa paingon sa dagat, og misunod kaniya ang dakong panon sa katawhan, gikan sa Galilea o gikan sa Judea. Og siya milugsong kauban nila, og siya mipahilona sa usa ka patag nga dapit, og dihay dakong panon sa iyang mga tinun-an, og dakong pundok sa mga tao, gikan sa tibuok Judea og Jerusalem, og sa daplin sa dagat nga mga kayutaan, sa Tiro og Sidon, kinsa nangadto aron sa pagpatalinghog kaniya og sa pagpaayo sa ilang mga sakit.